Nak! Hala, uy, kasweet sa relasyon. Asa ka ako makaingon anak? Ayaw ba? Hala, uy, nagilok-gilok kayo sila, makainggi. Uy, kiligo mo sa tanan nila, uy. Nagtagaan na itahan. Kung yan, nakaipanyo niya. Panyo? Wala, pero jersey na ahan. Cheering, han! Gago! Sige, basta ikaw nga ba na? Oo, an. Basta ikaw, anak, unti kakalaw. Hala, uy, magtago-anay sila. Suya na pud ko. Han, okay na yan? Excited na kay ko, han. Datan yung uyab boy. Okay na han. Hoy, Beshi! Adto na ko, kay nagselos ko sa inyo do. Sakit mo sa mata. Sige, sige, Beshi, amping. Sige, Beshi, amping pun mo diha ah. Taano na uhan? Oh, han. Pagtago na, han, kay pangitaon ka ka. Bala ka niya. Han? Han, where are you? Han? Ayun, Han. Han, asa mga Han? Hindi siya makita ba? Han? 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 Naon sa mga uyab na ko eh. Wala kayo ng tambal. Oo. Ay, palabihan. Sure kung nga nakadiri ahan. Han? Han, coming for you. Nawa na po kakainog tambal ba?